lain tag mga nationality, nagani Korea na to, lain tag mga pamilya, pero naiusa lang ka Dios nga nalansang sa cross. Nga nigugma ka nato mao si Ginoong Hesus. Amen. Ato pakpakan si Lord mga igsoon. Sining kagabion tuguti ko nga mo share lang og mubo kayo nga kining pulong sa Ginoo nga magpa-remind sa ato unsa ka maayo ang Dios sa atong mga kinabuhi. Okay pa bang tanan? Pigpika pa ni mo tapad katugon na mo siguro ka. Murag gaduka na sa tuwangan. Okay, magsugod na. So kung naa kay Biblia diha, pwedeng imong ablihan. Kung wala po natay PowerPoint diri sa atubangan. Okay ra ba? Karon na katong walay mga Biblia makasunod lang sa akong kaisulti. Okay, magsugod ta. Ang pulong sa Ginoo makita siya sa Lucas. Okay, Lucas 17. Sinsya na kayo kay napagaw. Okay. Lucas 17 diha sa 11 hangtod sa 19. Balikon ako Lucas 17 11 hangtod sa 19. Okay, akong basahon. Ingon ang Biblia sa nagpadulong si Jesus sa Jerusalem, miagi siya sa utlanan sa Samaria o Galilea. Samtang nagpaingon siya sa usa ka balangay, gisugat siya og napulo ka sanlahon. Nagpaantaw sila og naninggit, Jesus, magtutudlo, kaluyi intawon kami. Ingon ang 14, nakita sila ni Jesus og giingnan, lakaw og pahiling kamo sa mga pari. Samtang diha pa sila sa dalan, nangaayo sila. Ang usa kanila sa pagkakita nga naayo siya, mibalik nga nagdayig sa Dios sa kusog nga tingog. Mihapa siya sa tiilan ni Jesus ug nagpasalamat kaniya sa Marianhon kadtong tawhana. Verse 17 unya mingon si Jesus, dili ba napulo man katawo ang nangaayo, hain naman ang siyam. Nganong kini ramang langyaw ang mibalik aron pagpasalamat. Og mingon kaniya sa Jesus, tindog og lakaw ang imong pagtuo mao nakaayo kanimo. Magampot ang tanan digsoon, akong gihangi ang tanan sa pagduko sa ulo ug yung sa mga mata. Ginoong Dios nga labing gamhanan. Salamat Lord sa mga kinabuhi nga naa diri karon. Salamat kay Ginoo nga maminggi tagaag oportunidad Ginoo nga makasimba, makahalad sa among mga gasa Ginoo. Ingon nga pagpasalamat ug pagdahig nimo bisan pa man aning kagabion sa pagpaminaw sa imong mga pulong. Tuguti o Dios nga matag-usa ka namo, masabtan namo klaro Ginoo ang imong tumong anong mingani kas kalibutan. Kay daghan karon Ginoo nga nagwali nga relihiyon ang paagi o Dios ang tawo maluwas. Pansalamat imong pulong magtudlo karon nga tungod lang sa imong gugma Ginoo kami makabaton og kinabuhing walay katapusan. Lord, tuguti ko o Dios nga magwali sa imong pulong nga manay kalipay. Matag-usa ka namo makasabot ug nay malipayon nga kasing-kasing sa diyang mamaulit ni Ginoo. Ako ning giampo, gisalig, gitugyan ka na yung tanan sa pangalan ni Jesus. Amen? Okay ra ba katong pakpakan sa makausa ang Dios? Okay, daghang salamat. Sining kagabion, ita magdugay ang atong isgutan. Juan, kanang nauluhan siya og connection sa kinabuhi. Tara mingon, connection sa kinabuhi. Okay, diri sa kalibutan, na atay mga lain-lain nga pamaagi para maka-connecta or maka-connect or maka-unsay bisayag connect gani makadugtong or natay connection sa ubang tao. Nakasabot sa akong punto? Ha? O makasumpay, makadugtong kung sa Tagalog pa. Ya, moto. Ya, matag kong example igsoon sa man akong gipasabot. Kung dili ta duol sa usag-usa, asa naman yung mga mata? So kung dili ta duol sa usag-usa natin mga pamaagi para makakonektar ta sa ubang tao. Unsa man na, like for example, cellphone, di ba? Kung gimingaw kasi mo hinigugma, pwede kang mo text or mo tawag. Pero og mingaw na jud kayo siyang dagway or siyang nawong, imo jong gamiton ang video call para makit-an gini mo yang nawong, di ba? So mo natin mga pamaagi nga na makakonekta sa ubang tao. Nakasabot pang tanan. Nya bisan gani kung naatay mga ganahan nga buhaton, natay mga pamaagi na gitawag nga wifi.
aron nga makakonekta sa internet unya makagamit ta sa pag-eskwela or unsa ba nang ubang butang atong buhaton. Unya kung wala kitay cellphone, kisa may cellphone diha. Mahatag unta ko may isa. So natay mga gamiton nga sakyanan, tanan mo ingon sakyanan. Nakay motor, nakay car. Kung dato ka nakay car. So nakay jeep. So nakasabot bang tanan natin mga pamaagi para makakonekta sa ubang tao. Napa bang tanan? Sumo na atong buhaton, igsuon tungod kay ang pangutana karon. So nakoy pangutana nganong gikinahanglan man nga mangita tag mga pamaagi para makakonekta sa ubang tao. Unsa kay tubag? So na diha igsuon makita na to ang tubag kung wonder na siya. Tungod kay ganahan tang makokonek sa ubang tao tungod kay importante ang usa ka tawo sa atong kinabuhi. Mutuo bang tanan nga ang pag-importante nimo ang usa ka tawo mangita jud kag pamaagi matud pa sa kasabihan pag gusto may paraan, pag ayaw maraming dahilan. So nga na jud igsuon pag importante nimo ang usa ka butang mangita jud kag pamaagi nga dili siya malayo nimo. Kung ang mga batan-on importante niya ang cellphone, inagmata niya mo yun niya puniton. Inagkaon niya mo po iyang puniton. Inagkaligo mo po iyang puniton. Nakoy nakita ni nga na. Sig naligo kay ka cellphone. Ngano man importante sa iya ang cellphone pag mabili niya jung kuhaon, mangita siya pamaagi para mo balik nakatawa ang uban no. Kung importante sa imo ang usa ka tawo di jud ka mahiluna nga di gyud nimo siyang makita or maistorya. Sakto ba ko? Inay mo tapat nga sakto si pastor no. So karon padayon ta kinsa bay nagtuig soon nga ang Dios tungod kay importante taniya mangita siya mga pamaagi aron makakonektar siya nato. Kaysa musugot kag sa dili sa ang tinuod nga ang realidad ay igsuon ay mga rason nga ang tao nalayo sa Ginoo unya atong hibaw-an karon unsay gibuhat sa Dios aron kita mahibalik diha niya. Andam na ba ang tanan? So sa atong gibasa ganina mga igsuon ingon ang verse 12 akong basahon og balik samtang nagpaingon si Jesus sa usa ka balangay gisugat siya og napulo ka sanlahon. Pila ka sanlahon? Niya ang Bible nagpaantaw sila og naninggit Jesus! Moro tayo mabot sa kong tingog. Basta kayong singgit. Jesus, magtutudlo. Mahilak dito kay nangayo magtabang. Jesus! Kaluyin taon kami! Ano ba? Nga naman, grabing problema sa ilang kinabuhi aning panahon na. Tungod kay sa history, sa mga Hudiyo, pag naakay gitawag nga sakit nga sanla, na ba diha? Nawa diha gibutang di ay pag ang tao adunay sanla dili siya pwedeng makaduol sa normal nga tao. Butang nato ako na ako'y sanla di ko pwedeng makaduol nimo gani nalimot ko pila ka metros kang magpalayo sa usa ka tawo. 50 meters daw. Magpalayo ka sa tawo naman makatakuding sakita unya sa ilang panahon kining sakita walay tambal adtong panahon na. Dayon pag nakay sakit murag COVID i-quarantine kan for 7 days kung di pa ka maayo hangtod 14 days hangtod nga pila ka adlaw i-quarantine ka sa usa ka dapit nga ikaw lay mag-inusara. Kung ikaw ang sanlahon, malipay ka o dili? Dili. Ngano man, pag sanla ka ilahi ka igsoon niya sa ilang panahon pag naa kay sanla hopeless or wala nay paglaom ang usa ka tawo pag naay sanla. Ngano man, dili siya pwedeng makaduol sa iyang mga minahal sa kinabuhi. Dili siya makahalubilo sa iyang mga barkada, sa iyang mga higala. Unya, dili siya makatrabaho, dili siya makasimba, nalayo kayo siya sa tanang mga tao. Mo na'y pinaka sakit nga bation pag naa kay sanla atong panahon na. So karon, ako mong i-connect igsuon sa atubangan sa Dios. Nga atong hibawaan karon igsuon nga naaday pwede di ay nga bisag wala kay sakit nga sanla, naaday sakit sa espiritual nga bahin. Nga mo hinungdan nga kitang tanan nalayo sa Ginoo unya ang mga tao kon bisag lipay kaayo sa ilang kwarta naglingaw-lingaw sila naa sa bisyo pero ang ilang kasing-kasing na ay kahawang ni mga panahon nga magbuhat sila ni ana tungod kay na ay hawang silang kinabuhi unya di sila kasabot nganong dili sila malipayon bisag gibuhat na nila ang tanan nganuman nalayo sila sa Ginoo. Amen.
Sa Bible mga igsoon ang Ginoo mo'y tuburan sa kalipay, maoy securities kinabuhi ug mo'y maghatag katagbawan. That is why si Adan ug si Eva sa dihang gipalaya sila sa Garden of Eden. Kanang pulong nga Eden presensya sa Ginoo mo nang naghilak sila. Wala na nila ang kalipay katagbawan sa kinabuhi nga naman nalayo sila sa Ginoo. Mo nang igsoon tuguti ko magsulti sa inyo ang naa posibleng ikaw karon nagtindog diha wala kay sakit sa imong lawas pero naa kay sakit sa espiritual nga bahin mao ang sala. Nga mo hinungdan igsoon nga ikaw ako nalayo sa Ginoo wala nay kalipay sa kinabuhi bisag kun saon natog paningkamot duol sa mga butang nga makapalipay sa ato pero dili gyapon nga naman na atay espiritual nga sakit nga mao ang sala. Okay ra bang tanan? So karon igsoon mag-share ko sa inyo mga kining unsay mga butang siguro posibleng mga butang ang tawo nalayo sa Dios. Naay kuan diha picture. Okay, balik pa. Oh, down and down. Sige pa. Sige pa nak. Oh, sige pa. Okay ni. So may mga butang kung makita nimo sa picture kung klaro pang imong mata ay sa katawa. Bogong kisiyaw-sayo ng uban niya. Una, posible ang tao walay panahon sa Ginoo nalayo sa Dios dili mo simba nga naman. Busy kaayo sa kalibutan, trabaho, social media, 5 ka bukuyab, 5 ka asawa. Tanawa ang picture oh, pwede po ang tao dili ka dool sa Ginoo nga naman. Sige og party. Lipay ka sila oh. Partida pa na wala pa ni suot. So posible ang tao nga na tungod kay ganahan kay siya maganaana oh. Ganahan kay siya maglingaw-lingaw mo nang walay panahon sa Ginoo. Sunod, hello cook down. Oh, social media, daghang nakarelate ani. Dili masugo sa balay. Maniningog. No? Di masugo sa balay. Di masugo sa balay. Bisag sa simbahan, di masugo nga naman. Bisag naa sa Ginoo, pwedeng nagsimba pero ang una-una. Kanara ba mga tao igsoon nga sige og cellphone, magabantay mo sige og tanga. Sige naging ana, di ko mo judge ha, kay pasin nilagi una-una. Pero sa ako nabantayan, namantay dis pastor. Ang mga tao kay nakasuway mo bukuan na, sige cellphone magsikog tanga. Okay, next. Kani, pwede ang tao walay panahon sa Ginoo kay ang ilang una-una pag hisgutan ang Ginoo, dili sila pwede kibalaan ng Dios sila makasasala. Malipay sila ani igsoon kaning mga butang nakita nimo, mga bisyo sa kinabuhi. Posible na nga butang ang tao dili makaduol sa Ginoo. Unya ang pinaka-worst mo ni siya, mo ni root sa tanang ugat sa tanang mga butang ang tao dili kaduol sa Ginoo, mao ni ang sala. Tanang moingon sin. Tanang moingon sala. So mo ni ang sala igsoon may meaning diha gibutang ang sala mao ang ako ang sentro ug dili ang Dios. Mo na nga busy kay ka sa pagtrabaho, busy ka sa lingaw-lingaw, social media, busy yung anuman. Sala ang naghari sa tao, mo nang wala siya panahon sa Ginoo. Kunya, dili kasabot ang tao igsoon nga bisan pa o lagi og maningkamot og trabaho, sige pangita og kwarta, maglingaw-lingaw, busy sa social media. Dili lagi nang mga butang nga makahatag og katagbawan sa tao. Mo nang sultian mo na ko igsoon nga naay usa ka Dios mo itag-iya nimo og nako nga may maghatag nato og tinuod nga kalipay sa kinabuhi nga mao ang atong Ginoo. Amen. Mo nang igsoon kanang sa atong kinabuhi dapat dili maghari ning sala kay kining sala mga igsoon buhaton gud niya ang tanan nga malayo ka sa Ginoo, maglipay-lipay ka sa imong kagulingon pero malayo ka sa tinuod nga kalipay nga mao ang Dios. Ang pangutana karon dapat maningtag do nato or pasagdaan na lang. Kani mga tanga wala joy paki igsuon kung nalayo sila sa Ginoo, wa sila paki kung wala sila Dios, wala sila paki kung magdagang magwali sa social media sa Facebook nga gihigugma ka sa Ginoo biya sa sala nga naman gigakos nila ang sala igsuon pero sultian ka nako na ay paki ang Dios sa matag usa nga kinabuhi nga naa diri karon. So karon ang pangutana unsa man kadelikado ang tawo pag malayo siya sa Ginoo. Ingon ang Bible sa Roma 6:23. Kung kabasa ka, klaro pa sa iyong mata, pwede itong basahon. 1, 2, 3, go. Kaya ang silot sa sala, mao ang kamatayon. Apan ang kinabuhi, kung walay katapusan, mao ang gasa sa Dios sa mga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Ana lang sa unang line, taman sa kama. Ingon siya, kay ang silot, sa lain nga translation, kay ang bayad sa sala, mao ang kamatayon.
Diri sa kalibutan nagtrabaho ka na kay bayad kay naghago ka. Pero sa spiritual nga bahin igsoon pag nagbuhat kag sala natay bayad mao ang kamatayon. Nga pamina og ayo kay ang mga tawa sila kasabot ang kamatayon abi nila og kamatayon sa pisikal nga bahin. Kay sa Bible igsoon kung magtuon ka sa Biblia na duha ka klaseng kamatayon. Pila ka kamatayon? Duha. Unang-una physical death. Look down. Tanang mo ingon physical death. So mo ni siya kamatayon sa imong lawas, di nang imong lawas ilubong sa lungon, aso sa lungon ay lubong. Dayon ang kaduhang kamatayon igsoon mo ni gitawag nga spiritual death. Na kining spiritual nga death dapat kang makahibalo ini ngano man kining spiritual nga death mo ni ikaduhang kamatayon diin itambok ang tao sa linaw nga kalayo nga mao ang impyerno. Manang ayog sige og kanang butang si mga nahuna nga joke ra ang Ginoo wala. Kay tanan nga mga gibutang sa Bible igsoon nga sala seryoso kayo ang Dios. Pag ang sala maghari sa ato pag ang ato nga kita ang masentro sa atong kinabuhi ang Ginoo naay kabayaran ang sala mga igsoon mao ang kamatayon ngadto sa impierno. Seryoso na lagi kayo. Nakasabot pang tanan ang kamatayon igsoon mo'y pagkalaglag sa tawo ngadto sa impierno. Dili mo hadlokon pero sa impierno igsoon wala joy far exit didto. Nay nangutanan ako nga pastor, anong ang mga building anong walay far entrance? Kung sakto ka pagunhuna na papaditaw nga mosulod sa kalayo. Gigaman ganig far exit para magawa sa kainit sa kalayo nya mosulod pa jud ka. Muna ayaw panganduya igsoon nga maglangoy ka sa layo sa impierno kay dili gid siya nindot. Inay mo ta pa dili nindot mo sa impierno. Muna kay igsoon pangutana karon unsa ka delikado nga malayo ang tao sa Dios. Sa akong gingon ko paganina, lagog down kitang tanan mga igsoon na dunay spiritual nga sakit nga mao ang sala mo nang nalayo tas Ginoo. Ang tubag niya na igsoon unsa ka delikado ang tao nga malayo sa Ginoo, luoy ang tao malayo sa Dios kay mag-anto siya sa tibuok niyang kinabuhi ngadto sa impierno. Kining pag-antos nato sa kalibutan kuwang rani sa atong maangkon nga pag-antos sa impierno kung wala tay Kristos kinabuhi. Amen. Muna nga kung dili si Kristo ang maghari sa atong kinabuhi kung dili to sa dawaton nga Ginoo manluluwas, luoy kita sa tanang luoy sa tao aning kalibutana. Ngano man igsoon, hangtod sa hangtod tang maglangoy sa kalayos impierno. Nakasabot ba ang tanan? Sa Bible igsoon ay gitawag nga prodigal son, anak sa usa ka dato nga lalaki. Gikuha ni ang iyang katigayunan sa iyang papa, nagpalayo siya o nagpakasala. Hangtod nga nahulot ang iyang kwarta dayon. Tungod kay wala na siya kwarta, tungod giusikan niya ang iyang kwarta, iyang oras, iyang panahon sa pagbuhat og sala, nahurot ang tanan unya, nahimo siyang walay nahot. Pag ang tao igsoon lagi malayo sa Ginoo, wala siya nahot. Naapoy istorya igsoon sa ganina itong nabasa, ganina ang napulo kasanlahon, hopeless kaayo sila nga naman tungod kay wala na sila ka ng kalipay sa kinabuhi, kanalayo sila sa Ginoo. Karon ang pangutanan nako, nakita ba nimo ang problema nimo atubangan sa Dios? Balik ko na ko pangutanan, nakita ba nimo ang problema nimo atubangan sa Dios? Nganuman kay ang napulo, lagog down na diha. Kay ang napulo kasanlahon, nakita nila nga sila nagkinahanglan og tabang. Balik ko na kuha ang napulo kasanlahon, nakita nila nga nagkinahanglan sila og tabang. Muna kita pong tanan nitag tabang kay kitang tanan dili nakmakaluwas atong kaugalingon. Ang napulo kasanlahon, salamat sa Ginoo kay wala sila nawad-ag paglaom. Mga brad, ato na liputo na tong kinabuhi. Kay may makatabang na to. Pero atong panahona na ay usa ka Dios, na usa ka tawo nga nagwali igsoon. Nga sa diyang nagwali siya, dagan kay mga kinabuhi nga nangausab, dagan kay mga makasala nga gibag-os Ginoo na mga hapit na mao ay paglaom na ani paglaom kalipay sa kinabuhi ko na si Ginoong Hesus. Muna sila nakadungog sila sa pulong ni Hesus unsay iyang gipangbuhat, wala sila nawad-ig paglaom. Muna ini mutapad nga napay paglaom ang kinabuhi diha sa Ginoo. Muna ang ingon ng Bible, nagpaantaw sila, kadili silang makapwede makadool sa Ginoo, mingsinggit na lang sila, bahalag, mapagaw sila para nako.
Balag mapagaw sila og singgit. Nga naman, nakita nila ang ilang problema sa kinabuhi o nakita nila ang solusyon si Jesus lamang. Munang mingsinggit sila, Jesus. Tara mingon, Jesus. Kaloy iintawon kami. Igsuon karon, padayon ta. Atong tanawon nga unsa kay problema sa tawo nganong dili siya makita sa kining atubangan ng kahimtang niya tubangan sa Dios. Wala makita ang kahimtang niya sa tubangan sa Dios tungod kay ingon ang Bible igsoon ato ning klarohon di ay nga kung nam kay mga tao nga mingon sila nga doy ayon ako walihi kay sige kog simba. Nakasuway mo ko na nagsangyo ko niya. Katoy walihi tong mga nasa likod kay mga makasala to sila. So pwede di ay nga nay tao igsuon nga bisag sultihan mo siya sa gugmas Ginoo niya iya mo siyang sultihan nga bias sala kay kanang kitang tanan nakasala. Nay mga tao di ay posible nay mga tao di igsuon nga di sila moangkon nga sila nakasala. Pero atong tanawon ingon sa gingon sa Bible, Roma 3:10. Kung makabasa ka nakagamay ra ba na? Sorry jud kayo. Ingon ang Bible, Roma 3:10 kay mao gayud kini ang giingon sa kasulatan mo giingon sa Bible. Wala kayo'y bisan usa nga matarong. Klaro dili. Kung di ka mo tuo sa akong gibutang sa PowerPoint anawa sa imong Biblia unya. Parihar gid ang Biblia. Ingon diha nga wala gayoy tawo nga matarong. But pasabot ang tanan gayud nakasala. Moy punto diha ang mga tawo nakabuhat og daotan di ay atubangan sa Ginoo. Klarohon ka nakuha, ayaw pangwinta sa ubang tao. Ngano man ay mga tumingon nga ay pastor, wala man ko nakapatay God. Wala man ko nakarip, wala man ko nakabuhat og dagkong sala. Sultian ka nako sa Biblia, bisa pag unsa kadako ang sala o usa kagamay ang sala nga buhat sa tao atubangan sa Ginoo, equal ra ang tanan. Man ayaw pangwinta nga may perno ning tawhana kay grabing makasasala na priso God. Nya ako kay manglipak ra man ko. Muhatag ra ko simbahan og mga offering para abot og mga 1 million sa offering. Manguta na makaabot na imong kwarta. May gisugo na to nga mobayad tag ngingana para mo mubalhin ka ang ngadto sa langit. Moy giingon nila. Balik ko na kuha atubangan sa Dios pariha ang tanang sala. Magamay man na og madako equal atubangan sa Dios. Ikaduha nga punto na diha sa Roma 3:23. Nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios. Ang punto ni ana, ang tanang tawo wala magbuhat sa gipabuhat sa Dios. Minaw, ang sala di ay dili ra tong mubuhat ka sa sayop. Ang sala di ay pod pag naay gipabuhat ang Dios sa imua, wa ni mubuhata sala di pod na. Munang ayaw ka kondina sa ubang tawo nga sila ra ba impierno kay grabe ilang sala na priso sila, nga bisan gani di ay kuno kung nagipubuhat ang Ginoo, wa ni mubuhata nakasala ta. Ingon ang Ginoo, simbaha ko adlong Domingo, di ka mo simba, nakasala di ka. Nagdumot ka sa imong ugangan, sa imong igsuon, sa imong bana, nakasala ka. Bisag tago na igsuon, di makita sa tao, pero nakita sa Ginoo, sala na siya. Amen. Napabang tanan. Pipi ka sabi ay sa katulog, hapit na mahuman. So nagkasanabot pa ang tanan mo nang walay makalikay. Kitang tanan adunay espiritual nga sakit, maunang nalayo ta sa Dios og dili ta makaduol sa iya. Kitang tanan nagbuhat og sayop, kitang tanan nagbuhat pod sa mga butang nga wala nato, wala wala tagabuhat sa butang nga gipabuhat sa Dios atong kinabuhi. Pangutana, muangkon bata nga kita makasasala atubangan sa Dios. So karon, kung miangkon ta sama sa napulo kasanlahon, kinahanglan tag manuluwas. Monay proglaso na punto guni kinahanglan ta og manuluwas. Ingon ang verse 13 og naninggit, Jesus magtutudlo kaloy intawon kami. Giduol nila o gitawag nila si Ginoong Hesukristo. Sa Bible igsoon walay laing makatabang sa atong espiritual nga sakit kundi si Jesus Christ lamang. Sultian ka nako igsoon nga walay gibuhat nila para sila maayo sa ilang sakit. So wala sila ilang own nga pamaagi para sila maayo sa ilang sakit. Kundili, ang gibuhat nila mingtuo sila ni Kristo. Unsa ilang gibuhat? Mingtuo sila ni Kristo. Nga naman, ingon ang Biblia. Pero cook down ko no. Sa pagkakita ni Jesus kanila, mingon siya adto kamo sa mga pari og pagpatanaw kanila. Tanawa niya pagbantay.
Sa naglakaw pa sila, nangaayo na sila. Ingon Jesus doon sa pare. Pero ingon ang Bible, samtang naglakaw pa kuno sila, nangaayo sila. Ang nakaayo nila, dili ang pagsunod kundi ang ilang pagtuos Ginoo. Nga naman, ingon ang verse 19, si Jesus mismo miingon. Og miingon si Jesus kaniya, tindog og pauli na ang imong pagtuo, maoy nagluwas kanimo. Atong pakpakan si Lord. Munang balikon ako og sulti igsoon. Nga sa atong kinabuhi, dili assurance nga moapil ka og usa ka simbahan, magsige kag simba adto, apil ka tanang mga buluton dito, maluwas ka. Dili assurance nga magbinuutan ka igsoon, buhaton nimo ang tanang nagisugo sa Biblia para malangit ka. Dili gid na assurance kay sa Bible igsoon kung magbasa lang gid ka ang Bible. Sa Biblia ang tanan nga nagtuo ni Kristo, bisan asa nga libro igsoon, adunay kinabuhing walay katapusan sa daming tuo sila ni Ginoong Hesus. Sama sa napulo kasanlahon, sila naayo sila tungod sa pagtuo. Ingon si Jesus, pauli na ang imong pagtuo, mao'y nag-ayo o nagluwas kanimo. Ingon ang John 14:6, below cook down, para mas makasabot ka. Kaya ba sabihin ka, binutbot naman ni pastor. Okay, ingon ang John 14:6. Asa naman to? Si Jesus mitubag, kisay mitubag. Ingon siya, ako ang dalan, kamatuuran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, kundili moagi ka nako. Kung galibog ka, saan mo dito ganilihiyon nga akong tuuhan? Lahi-lahi, magrilihiyon. Klaro sa Biblia, si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kinabuhi, ug ang kamatuuran. So mutuo ka niya, aduna kay kinabuhing walay katapusan. Ingon ang Acts 4:12, buhat 4:12, wala nailain pa sa tibuok kalibutan nga makaluwas ka nato kundili si Jesus lamang. Siya ra jud gipadala sa Ginoon dinis kalibutan para maluwas ang tao. Walay gibuhat ang tao sa kalibutan para pamaagi maluwas ang tao igsuon kundili si Jesus lamang. Ingon ang Juan 3:16, tungod gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Asa to? Kay higugma gayod sa Dios ang kalibutan, mao nga gihatag niya ang iyang bugtong anak si Jesus aron nga si bisan kinsa ang mutuo kaniya. Way gingon nga pag mutuo o buhaton nimo ang mga seremonyas, dili malaglag kun dili makaangkon hinuon sa kinabuhing walay katapusan. Roma 6:23, kay ang silot sa sala maong kamatayon apan ang kinabuhi nga walay katapusan mao ang gasa sa Dios. Nga mga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo, tanan maingon gasa. Tanan maingon gift. Okay, kanang gamay lang nga example. Kung si ate, tingnan mo te, Ate Jenny, birthday niya ugma, niya ako sa tagaan og gift. Kung mag-away may mapila ka buwan, ako pwede bang bawion ako ang gift nga gihatag sa iya? Dili, kay gasaman. Mo ko naghatag sa Dios ato kining gasa mga igsoon, kung imo kumpara nimo siya di ay sa kining bayad, kining sweldo mga igsoon, imong haguan para makuha nimo ang sweldo. Pero kining gasa mga igsoon, wa nimo hague, gihatag ra nimo, gihatag ra sa imuha hingana ang kinabuhing walay katapusan nga gi-describe sa Ginoo mga igsoon. Dili dapat nimong haguan para maimo gasa siya. Malibog kus mga tangan maglisod-lisod pamantaw buhat sa mga seremonyas nga gasa man kinabuhing walay katapusan, basta mutuo lang ka ni Ginoong Hesus. Kay pagtuo ni Ginoong Hesus, automatic kang mubuhat sa mga maayong butang para sa makapalipay sa Ginoo. Dili para maluwas ka, kundi dili para malipay ang Dios. Nakita nimo ang kalahian? Ano maglisod-lisod pamanta? Ingon sila nga, kaawang lagi nagpagtuo kung ay buhat, mao lagi na makabuhat na ka kung kay bawo nakasagugma nga gipakita sa Dios sa imong kinabuhi. Gihigugma ta sa Ginoo mga igsoon mo nang dili kaya niya nga maglangoy ta sa kalayos impierno. Mo nang si Kristo na ang nagpalansang sa cross. Kay dili kaya sa tao nga ibuhaton niya ang pagpalansang kay kitang tanan kasala. Mo nang siya ang mimbayad sa cross para nimo ug nako. Kay gihigugma ta niya pag-ayo. Inay mo tapad gihigugma ka pag-ayo sa Dios. So ito makita diri igsoon ang picture. Usa ka illustration nga pagpamatuod igsoon nga sige down pa. Mo ni ang
Mo ni ang illustration, picture, hulagway sa tao ngadto sa Dios. Tungod sa sala dili makalatas ang tao ngadto sa Ginoo. Man's biggest problem is his separation from God. Unsa kuno pinakadakong problema sa tao? Ang pagkahimulag niya sa Dios. Dili ang imong utang mo pinakadakong problema sa kalibutan. Ang pinakadakong problema sa kalibutan nalayo tas Ginoo. Manang salamat sa Ginoo kay gibayran niya ang pinakadakong problema sa tao. Muna ginakamatay na to, tagbuon ta sa Dios, gakson ta niya. Uban ang kalipay, yun ang Biblia, wala na iluha, wala na kasakit. Kalipay na lang ang kauban ng Dios tungod na sa gibuhat ni Kristo sa krus, mga igsoon. Wala ko na suko, nag-explain lang ko aron kitang tanan mo tuo sa gugmas Ginoo. Amen. Munang ining kagabion ato makita sa napalansang si Kristo sa cross mo ni ang kanang ilustrasyon. Look up down. Mo ni sa igsoon tungod sa cross igsoon kitang tanan makadong na sa gisaad sa Ginoo. Diin wala naanay kinabuhing walay katapusan, wala nay pagkondenar o nakalatas ta tagikan sa kamatayon tungod ni Kristo. Basta mutuo lang ka sa Dios. Munang hagit sa mata ko sa mahumana ta. Unang-una, look up down. Ang kuno nato ang kitang tanan nakasalat og nalayo sa Dios. Kaduha, kitang tanan nitag manluluwas og kana si Ginoong Hesus lamang, dili sa binuhatan, dili sa relihiyon, kundi dili sa pagtuo ni Ginoong Hesus. Karon ayaw sayangi sa pagdawat ni Kristo karon ingon nga Dios og manluluwas. Nganuman daghan kayong saad sa Dios sa Biblia, pero walay saad ang Ginoo nga buhi pakasunod adlaw. Munang ayaw sayangi ang panahon karon nga dawaton nimo si Kristo, nimo Ginuog manluluwas aron may kinabuhing walay katapusan ka. Nang igsoon importante sa Dios mo nga nakita sa mga pamaagi para makakonektar tagbalik sa iya. Munang si Kristo ang koneksyon nato sa kinabuhing walay katapusan wala nay lain pa. Roma 10:9 mahumantay igsoon. Kung isugilon mo nga si Jesus mao ang Ginoo og nagtuo ka sa kinasing-kasing nga gibanhaw siya sa Dios gikan sa kamatayon maluwas ka. Akong giyangyo ang tanan sa pagpanindog ug atong ipiyong atong mga mata. Ang tanan nga